Halipay sa nagsaulog karon sa 30 ka tuig. Sa Enero 25, 1992, dito kasal sa Santo Niño, Paris sa Panabo. Karon City naman. Si Father Midlaasiyo, nga kaubispo na Tagum, nga diocese, si Bishop Midlaasiyo. O kato nagkasal ko doon sa Maragusan, siya malang koraparo ko dito. Nangi ko siya nga makasal ko dito sa Kigagaw, nga maestro. Niya ay nga sanesta niya si Rene Retardo o si Jack Maligro o altar boy si Buko. So karon kay si Rene rektor na seminaryo sa teolohiya. Si Jack pod pare sa Tagum gyapon karon ug si Buko sa napong kakorparoko. Bigas na Agustin giasayan siya lain na pod nga parokya. So go 5 ka tuig plagat sana digit no? Digit. Ang napulo decade. Ang 25 silver. Ang 30 pearl. 40 ruby. Ang 50 golden. 75 diamond. Pasakan na napadong nasa centennial. So namoron sa pearl nga tuig ninyo. So si Sir Julie Gador Yarso edad 55. Koreksyon na lang kung mamali ko na. Si Ma'am Ilda Didit Unayog Yarso 54 yung edad. Ang address niya duha si Ma'am Ilda taga Malaysi Imbak Bakibato District Davao City o si Julie taga Mulig Turil Davao City. Nana o ang color bonito ni si Julie nangay mong gugog i-detalye gamay pink day mong paborito si Julie pink ang Camilda ivory ug blue nga makaroon ninyo paboritong sudaan ni si Julie kalderita apil kilawin ani ang Camilda humba. So, ang mga anak, si Gila, Jane, Francia, muna kamagwangan. Sunod si Christine J. Yaraso, Jairil, no? At yung Priyang Kalag. Sana Marie Yarso o si King sa Carlo Yarso. Kim Yarso. Asa man si Gila? Sa Australia. Nakatinong Australia. Asa man si Christine. Ano Christine? Si Jeril, asa ilubong sa Panabo siya, no? Ilubong. Si Kuan, Sana Marie. Si Carlo. Mas Carlo. Si Kim. So, unom lang ka anak unom sila ka buok. Ang Emenyo, sa Panemenyo, nanay mo apo. Mga butang nga na mo apo, kung laki, ubay, apa. Pinato na siya. So, ato yung pre-usap ang inyong parents, si Julie, si Martin, makasuhot. Yarso, umama ni mo, Prasilisa Gador. Sakang si Julie na mo, Ma'am Ilda, si Claudio, niya Buloron, Bunayog, ug si ang imaman mo si nga niya, Konsisa. Ha? Okay, puti mga pinuhan pagkasuwat. Pero okay, mayang agi. May struggle agi, pero pino lang. Yung parada niya ko katarak. Sunod, may gisuon, mga suon ni si Julie, si Roy, si Ray, si Martin Jr., ang mga babae, si Arlene, o si Estrella. Nalaro sa diri?
Oh. Sa side ni Ma'am Milda, si Jose. Ang usa si Lorimel, si Danilo, Rico, o si Nestor. Naitamo karon dre? Sila. Tas mulig. Ang mga bae si Iba. Si Lorly o si Idna. Okay, mura na ang detalya kung di ko antari ba. Ugay uban ng munisyon silang. Asa mga kaawin yung mga teacher. Tas kamot. Pro mo ni tanan. Sa imong mga kauban sa division si Julie, na sila? O nag-live streaming karon? Live streaming sila. Why nag-Zoom? Ang sa Australia, sa ilang gamit? Okay, sige. Kay overdid na naman itong panahon karon. By the way, nga akong gisuot nga istula. Muning istula giudinahan ko sa Bunawan. June 25, 1983. So, 39 na po di katong istula. Ang ako sina po, kung ano sa katuig na, 27 katuig. Wa man unsa ka ako pong giputos. Ako ang pong kuna alkampor. Ang gisuot karon kay tanang color na man tanang color. Sa ako ng pagkapari na pari ko edad ko ben size. Karon sa 86 na mga edad. Na naog salamat sa nang mga higala. So, kitang tanan, pinili sa Diyos, gipili ganda. John 15 verse 16 nga akong giproklamar nga gospel. Gipili taon sa tanan, atong bukasyon, gipili nga tao. Kaya may gipili nga kabaw. Kabayo, kanding, kilawin, kalderita ng kanding. So, gipili kita nga tao. Di mo tao-tao. So, atong bukasyon, we are human being. Hindi lang human being ta, divine being ta. Kaya nga ito kong source sa atong heavenly source ang ginuog. Chapter 1, Ben Sias, Ben City, we create in the image and likeness of God. Chapter 2, verse 7, gihuipan tas ginawa sa Diyos, the breath of life. Sa kalibutan, dito equal ta. Sa kalibutan, di man ta equal. Nga naman, nagod tayo kaliwatan. Nagod day family. Dito kapilit sa mga magpapa, basta nasa sa pamilya. Nagod day kapaligiran. No? Natay naparan o environment or milieu o surrounding. Mulig si Julie, ikaw tas balit imbak. Natay mga talents and qualities. Nang ba, dahang talent, pinaging talent niya. Pero inyong gipili ang pagka-maestro-maestra. Ngayon po mga anak, sila po mga educator po sila. Educated. Unya, lahat po visions kinabuhi. Vision, layunin, aim, purpose, nataan na. With self-discipline and self-control. Sunod, ang grasa sa Diyos, dihatag sa the grace of God. Actual grace, kung specific na itong ipangayo, sanctifying grace nga, iyang divine intervention. Divine niya nga pagtabang o pagpakapala. Kaya nga itong effort, human as we are, maximum effort o optimum. Diyan man takotob. Maximizing the optimum, optimizing the maximum. Ben, ginuna na nga power. Yung ato pong kaliwatan, of course, Ilonggo, Ilongga, Waray, Bicolano, Bicolana, Bulanon, Cebuano, Cebuano, uban kaliwat Mandaya, Masaka, or Sama, or mixture at dugo. Kay sinto, uno gito ka tribo sa whole Philippines, 7,110 gito ka island. Luzon, Manggika, Visayas, Mindanao, Panabo, Lasang, asa Tanagpit. Ug ang edukasyon nato. Pagkataon nato, nikid yung tatanan. Bata nga matao, pag nilanan na o kining pusod niya, kanagkuhan.
Di, kapag ina, ang dunting anak, di, stress yun na. And we have decorated with clothing, education, sakinan, posisyon, tanan. So, our nakedness, over being a human person, we decorated with many things. But remember, sa atong ending sa lahat na ito, naked gyapon ta, nabutang tas lungon, gos i-cremate kita. So, sa atong maabot, pabiling kitang humble, not hambog. Muna karon nga napakita sa kalibutan, atong pahimudsan, di nato ibaliwala. Tanto importansya ang mga taong naasa itong pamilya. Ug asa kita nabutang. Ug atong daygon ang matag tao. Atong i-appreciate. Atong tagaag pasalamat. Ug naisipat ang pasayloon. Kaya doon naman tayo kakulangan kay kung guddas kalibutan. So katong mga factor yung nako, naghimo siya nga matag tao is unique and different. Unique ka ni talaga saon. Different lahi. Lahat tag panglantaw, lahat tag bagbati. Muna, di kita mo nga kasabot na mataan, tawahan na kung handles nga yung ibig sa out ng gibati. At a distance, you're looking with our impression, atong impression na. Na may tao nga bugoy kag dagway. Buutan man kayo. Kaya buti kag naong, bugoy na man eh. So, dili appearance ang atong tanawon. It is the inner self of a being, a person. Of course, ang atong estado nga tawag sa Diyos, kaminyoon ka, ikaw pari ka, ikaw madre, ikaw di minyo. Pulos na nindot. May kasakit, may kalipay, may kalipay, kasakit. Na challenge. Ang branting we have to persevere. To be persistent, of course, with love. And this love, ang pikas dagway sa gugma is sakripisyo. Huwag ka sakripisyo, hindi ka magdugay. Importante ka nga sakripisyo. Doon nagkailahutay, perseverance. Karon, ato nga dawaton nga, unsa ka suod sa magtiayon, ang ato attachment, atong banding, fellowship, kamaradiri. Ato ang damon gano'n, giyo'y pikas nga bahin ani attachment o detachment. Kasi mauna o sa'yo maunahin nato. Example, akong papa namatay at age 49. Ablag 1974, grade high school pa ko. Mas may nakawang mag-eskwela na mo. Pero before siya namatay, nagtinga siya. Ang inyong weapon is your education. Natay ka mang yuta, just Ginoo, kana inyong puhunan o ang inyong pagtuugmaayo arma kalibre mo sa eskwelahan. And help one another. O tira mga yung megso, nakahuman, tabang una meninyo. Mayingon niya. Ako mama namatay, March 29, 2019. 86 anyos siya. Pero paglubong nila, giusan na mo sa Paris Lake sa Panakan. Among pananggin sa titihol o sa Bunawan nga. Among usahan siya paglubong. Akong lolo, akong manghod, akong parents, akong lolo. Nanas sa tanan dito. Nagtapok. Ato nang gisgutan because kinidit na maanda man makuratan kita. Kaya atong kinabuhi God, nagmisa ba mo ito bito ko kang piskal nga ebanghelyo niya. Nakabutang dito nga, sa atong kasuod, you have to remember, biyaan na itong tanan, gawas Ginoo. Kaya siya mga atong padlungan ka to sa langit dong amahan. So, unsa ang kaminyoon ninyo, of course, nakahimo man ko ganyan kabitang chemistry of loving, chemistry. So, ako ibutan dito. A, o A, niya kining daw nan, kining B is, TT equals LR. So, mana? Ang A, attraction, admiration, appreciation,
Ang kining is personal sharing niya, time together equals loving relationship. Na naibog ka sa tao, nagikara sa iba. Naibog ba ka sa mata? Yan dalunggan ba? Yan bang ilong? Yan bang pagsinina? Yang height ba? Sa ibang pagka-word? Na-attract ka. Attraction. Admiration. Appreciation. Nana. Of course, kung minyo ka, lalaki, maibog yan po lang babae, pero kutol sa ibog lang. Magyapon sa babae. Kung sa kaibog na naman kay gipili, magyapon sa estados kay nabuhi. Nga na. Na kining sharing, personal sharing, kining komunikasyon na to. Way pagkahuman. Okay, salamat kayo. Magtiayon nga, tighatan ng Afrikana. No? Magkauban niyang married couple. How'd kayo mo ang Afrikana? Muna nga, ay yung konsensya yun. Huwag kayong laom kay tigatagon mo. So, napasa ko yung mga anak. Ang ma-prepare po sila sa ilang kinabuhi. Komunikasyon. Yeah. Kining time to be together. Ang presensya sa matag-usa. Na presensya, physical wak diha, pero ang mong presence yan na. Diba? Of course, ang kagahapon, usa ka history, kasaysayan na. Tomorrow will be a mystery. Tayong haga, karon, gasa, muna kitang karon. Yesterday was a history. Tomorrow will be a mystery. Today is called, it's a gift. It's called present. Tati kay ang quality of presence. Nga, bisan o di kaya dagang oras, pero quality. Hangtod, wala pulong mabungat. Your presence is a support. Is enough. Yan kayo mga pari, kauban ako, wadto lang ko dito, biskita lang ko niya, wait yung tingog. Pag lakawan na siya, thank you for visiting me. Bisa ko, kuhan ko. Piyar na ko yung beer, us kabuok. Presensya. Nya kining loving relationship, na mga siya, honesty, respect, understanding, generosity. Dakan kayo. Asang sumada na commitment. The total giving of the self for the happiness of the beloved. Kaya imong desire malipay imong partner. Kung mahal niyo mong tao din sa pasakitan, wag ka sa indifference or hatred o pagmahay. May pwede sa mga anak, ang inyong ikalipay sa inyong ginikanan, nga tayo kalipay sila. Bisa na pag-eskwela nga dako grado o ang kapag-invite na horon sa mga anak. Atong 1992, pagkasalin nyo, bitag mo couple. Ang inyong unom ka anak, mayingon sila, Father and Mother, I love you. Sila na yung family, na yung pamilya. Na naman sila. Of course na may nagminyo ko ay mga anak o anak. Pabiling niya po ang commitment. Huwag ka mo, bless ka muna mo, unom ka anak. Ako sa gikuha sa ginog sa'yo. So kamo mga anak, bisa asa maabot, abot mo mo Australia o Singapore o Canada, ay kalimti yung ginikanan. Kaysa gamay pa ka mo, may na, ang parent, may an adult, give and give and give. Until it hurts. Ang mga anak po, take and take and take. Si pangayo. Katrabaho na, muhatag niya, mga gyapon. Nga na ang kinabuhi. Ipasa-pasa kini sa kaliwatan. Nga na, muna nga, putante kaayo. In summary, kay di man nato kay padumantag paniadto. In summary, ang pagpili nato nagsukal sa Blessed Trinity. The overflowing love of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Dito ang source sa atong gugma. Lumitaw ito one God. One God kay perfect in harmony, in bonding, in fellowship, in love. Muna ang nakausan nila Ginoo because of perfect in love. Of course, sa trabahoon, the Father is the creator of heaven and earth. Chapter 1, verse 9, gihimo niya ang langit o yuta. Gihimo na tanan una pang tao. Si Adan kay lonely man siya alang makiminya sa buaya. Tagaan sa kauban niya nga babae. Doon sa partnership. Partner ganyang barang asawa. You have to be mutual, reciprocal sa inyong pag-uban. Muna ang iyong union sa matag usa. It is God's divine design. Nga ang pamilya, ang basic unit of society, diha gyud ang atong sukaranan. Istong ganing pamilya, istong atong church ug atong gobyerno. Pero what are the crisis issues of family? Apel mo ko renewal to 2000 umar ko na-assign o plata ningon sa Episya Kapalya. Apel ka renewal yun, Cebu. Dito ko. Akong mapari ka man ako, abot ng 50 katip kapari. Pero apik yapon. Bungol-bungol na. Muli na kayo maka-istorya. Dito. Ang imong himod ito, naminaw sa mga stories kaya buhi. Kasi may istorya, may napaminaw. Buti yung sa renewal na mo. Ang issue nga nasumada, issue of identity, issue of intimacy, issue of authority, issue of money matters. Kaya there are children or young people who are dismantled na yung mga anak nga they are being hated by their parents because of being unwanted child. Ang uban po, kaya nagdaog-daog. So, identity. Laki ka, bae. Bae ka, laki. Of course, lalaki, babae naman, Jen Coroso, mahawag mo ka sa ma'am, kaya nag-lecture mo sila sa Africana. Laki, yung babae, ang gimo sa Diyos. Pero doon na dysfunction, diyan mo come out ang homosexuality o lesbianism. Apan mo, gyapon. Gusto saan mo kabakla, lalaki yapon ka. Gusto ka tumboy, babae yapon ka. Nalay dysfunction. So you have to respect. Di ta pwede mangantyaw, di pwede nga mag-BI. At respetuan ang gender sensitivity nato na. Nya kini otoridad nato. Di sa tapaglato papagmama. Kita ba kining kuan? Wa kay ta ma-acknowledge sa itong bata-batanon. Issue na sa pamilya na. So, sama ka aning mga nag-Africana, Bliss Encounter, active sa Couples for Christ, Family Apostolate, yan na. Salamat ang mga couples, anak. So, ang gugma sa kagalingon, narcissism. I have to love myself. Isa pa yung mumahal mo, ikaw mismo, ikaw may tag-iya. Of course, Ginoo yun. Muna alagaan yun mo yung kagalingon. Ang babae kay mga gwapa mamutang babae, na may ritual, na may lipstick, na may ascendian, sinsyanso, magparibang na siyang buhok, may espasyong tiil, angayin mamutanan. Depende sa inyong kapasidad. Magbuhok mo magtaas, magpakuro magbuhok, o basta tanan ta, angayin man ta anak. As laki po, to care for oneself. Alagaan kagalingon. Kining ginukog ganyan nga kras, muna gitag og eros attraction. It becomes erroneous kung negative magtala sa tao. Yung mong sexual gratification ba? Becomes erotic. Erroneous. Ang kayo yung erotic, nga erotic, juk-juk mo na kanang ero og itik, erotic good. Budi gid mao ko lang ni juk-juk good. Kining family love, gitawag niya sa og term nga estergo na nga gugma, meaning domestic love. Pamilya ba nga gugma?
Muna, husband, di kini libakon yung wife sa gawas. O kanang wife, imong husband sa gawas. O mga anak. It is only family consumption na. Family consumption na siya. So, domestic or stergo love. Sunod kinugugma sa friendship. Dito na sa philia. Philia is, ang filosofiya. Philosophy. Pagmahal sa kaalam. So, kung philia, human friendship. And this friendship is clarified. Clarified. Na kayo barkada sa inom, barkada sa sayaw, barkada sa magbibuwak, mag-ato sa mga lugar. Natin mga friends nga, wala ito gituyo nga, atog yung gikabig sa financial, wala. Gasa ang friendship. Pero, sa mga pagtuon pod, kung babae ganit ka, ang imong barkadahon babae pod. Kung laki ka laki pod, imong barkadahon. Kaya kung di nan mo bantayan, doon ay transparency. So, yung speaker mo, naglangon nga clarified. Nga, imong mahal imong friend, but it's clarified nga imong siyang friend. In happy moments and sad moments, di kay, you are my friends, happy moments, yung kasakit, suluhan na. Di ba lang ang friends naguba because of the trial of trust? Di ba? Nagbitira sa trust niya. So muna ang philia, niya sa philia, di gate niya pag-express ng pagbati, friends in love. Friends in love. Muna ang sinati ni Ma'am Julie, ni Sir Julie o ni Ma'am Ilda, philia, friends in love. Ni-decides ng Maminyo, January 25, July 1922. And this love, giblisingan sa kasal. Ni uos nila, yes, I accept. Uyon ko, ako dawaton. Nga ilang rin yung karoon lang, boss. Consent na nila, consent, wala sa gipugos. Ilang yes, yeses. Ilan lang, kundi ang ilang gugma is special, exclusive, generative, and procreative. Sunong gugma sa magsuon, Philadelphia. Brother, sister, brother. Nga magsuon, sumpay pusod, po sa panginabuhi, lalahi. Muna na ang pag-support sa mga gisuon. Kung imo sa nagipit siya, tabangis siya. Kung tabangan po kapasamat mo, ang kitapusang gugma, nga nakuan sa mga tao kining gawas sa Ginoo nga gugma. Philanthropia, philanthropos, gugma sa nasod, gugma sa humanity. Ito kag benefactor ka, sponsor ka sa simbahan, nahimo kang donor, kung nag-serve ka sa DepEd, sa CHED, sa ALS, o UNR, UPSRIS, kanang imong pag-alagad ba? Sa ito ka na, philanthropia na. Nag-serve ka sa mga tao. Nabawa ni Minyo kay nagbantas kinikanan, nagpispilar mamanghod, servanthood, atau mga politician, serve for the common good, at tumusangko sa pinakalabaw, agape love. Love with a loving sacrifice, kahit sino ka man, mahal kita. Muna yung gugmas Ginoo, unconditional. Di kay, I love you if, why if ba? Of course, high school man ko, nakauyab man ko. Ingon ta akong girlfriend. Diyon mo, inom gani ka, kitanta ka, sigarilyo ka, buwagan ta ka. O kuya, yung gugma, buwagan mo kung kita og sigarilyo. Pag-inom. Kaya ang gugma is conditional. Salamat sa mga sa iya. Ang gugma sa Diyos, unconditional. Kahit sino ka man, mahal kita. Manyang gugma ni Sir Julie o Ma'am Ilda. Kahit sino ka man. Apil na niya ay mong pagmahal sa iyong partner. Siyang kamalita, siyang kamalito sa tao, o siyang kabuutan. Tanan-tanan man na. Mga kalipay kasakit ng matalan niya. Sumuna karon ato rin nyo ang tanta katuig kami nyoon ni si Julie o Ma'am Ilda. So, puli, manindong mo palihog. Duha. Mga anak, puli mo sa likod na nila. Mga anak.
Kisa may ninyong karoon sa inyong kasal. Si Salido, ang inang. Napag-iulain? Ano mo dali? Kamong anak, dilipon mo. At pikas sa side sa imong papagside sa mama dari. Anak. Kasi nibalog ninyong ginikanan karon. Nibalog nga ginikanan. Pandi si Erdri sa pikas. Okay. Kinsa man nagplano na inyong karong sa inyong couple, kinsa ni mga anak nagplano nga mo ni okasyon karon ang kamutanan napil atong Australia. So inyong plano inyong gi-price kay no man to nya yes na. Sige. Ang holy water, asa holy water na. So i-renew niyo inyong marriage vows. Sumurin niyo sa inyong kaminyoon si Father John Acedo. Ito rin si Acedo Jr. Okay. Miluyamot, Julio Ilda. Karon din sa simbahan sa St. John the Baptist Parish sa Lasang, Davao City. Aron inyong baguhon, urin niyo inyong marriage spouse. Uban sa inyong mga anak, sa mga ninang, parents, o mga inyong mga co-teachers ninyo, tanyo mga friends, side kang si Julie, kang Ma'am Ilda. Kaya imurin nyo man kamo karon pag-witness yung tuong kamot. Aduhan na kakamot kay, sana tuuman to, kaduhan na yung kakamot. Sige ha? Sige. Asa yung picture? Picture na diha. Okay, sige. Ikaw, Ilda, minilagal din sa simbahan, si mong kaubuton, aron pagbugos ng galingon, payugma, lagal si mong banang as Julie, katiag niya milabay, o ganito karon. Julie, imo ang kabuton, maani ka din sa simbahan, aron pagbugos ng galingon sa paghigugma, pagpadayon si mong asawa nga si Ilda. Okay. So inyong tumanon ng mga anak, kinanamdag ko na sila. Nga masuon sila makahumag eskwela. Aron nga sila po, empower nga, makapamilya sila pohon, tagas lang mga buutan nga partner. Buutan, gwapo-gwapa, kugihan. No, nga, mailang pagpuyo po. Ipinitas Ginoo ka na. Karon, Ilda, kini si Julie nga dinhi. Imo siya karon dewaton, imong bana, sa labda inang Santa Iglesia. Okay. Uy, ba kanun na nga iyang asawa? Ibang dewaton siya nga kanun imong bana. Si Julie na po. Julie. Kini si Ilda na dinhi. Kaya ba imong dewaton siya? Imong asawa, di lagdang inan Santa Iglesia? Un ka ba kanuling nga iyang bana? Kaya badwato mo siya ang iyong asawa. Okay, niuwin mo, yung debaton, so inyong panumpa. Okay. Sabat mo duha, kusog. Itugot Ginoo. Nga kami magkaiusa. Sukar ko adlawa. Bisa sa may tabo. Nga moving forward, 30 nga ito pataas. 30 pataas. Gilabway sa inyong pag-uban.
Kalipay ka sakit. Sunod. Sakit may panglawas. Hangtong kamatayon, mubulag ka namo. O pero ang inyong pagkabulat nga long life. Long life atong giabot sa inyong duha. Healthy. Healthy na safe ang inyong pag-uban o inyong mga biyahe, trabaho. So karon, nahihulubater din ako na yung bisingan ka duha. Yeah. Pakiabli. Sige. Hold two hands. Og ako, sa gawin sa simbahan din, nga asay nag-10 karon padong. Nagalig-on, nalangin sa inyong gihimong renewal sa inyong panumpa sa inyong kasal. Sa ngalan samahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Bisingan ng inyong aras o hingsing. Magdala mo, mabilog court? Magdala mo? Apilan rin, hindi siya ito, Dre. Kasi mo tao yan, ha? Katong mo taon mo yung dala, Dre. Dre, pun mo apil. Okay. Bisingi kining bilo, yung mga sa ilang kung tayo kining cord, nga itaod sa ulo sa asawa, abaga sa bana, o kining cord, diin ang gapos silang kami niyoon, conjugal sila, conjugated, o namugna lang mga anak, no return exchange. Bisingi kining mo taod kini. Okay, bisingi ko sa Ginoo kining mga aras. Kung ilang gining sinatig yun, i-share nila ang resources, i-multiply, isip, balag-asawa, isip, maestro. Tanan nila nga na-empower nga, karon po nagtudlo na po ng narabaho. O kayong sing-sing, gugma po inunungay, kung gipahit ni Kristo ang Ginoo. Amen. So karon ang unas daw sing-sing ang husband. Oh. So, akong rita sa Sir Julie, asang mamaila ni. Kini. Di ba kay mga teacher mo na ba'y ang rectangle na may side? Square na side. Na may side ang sing-sing? Of course, why side kalingin God? Filosofiya na side. Inside, outside. May side yapon. Karon sa nagtrato mo, sa tawag ang sing-sing. Engagement, ring. Do you marry me? Pagka minyo, wedding, ring. Humans kami nyo na mga humans sa mo na suffering. Ang uban, di ka hotel mag-iring-iring. Ba mo, ring. Iris na din mao. Humans sa magpagsulay, caring. Tindi labing care. Si Isot na to si imong wife. Oh, tanaway mong wife. Yeah, mention her name. Okay. Sige. Isot yung sing-sing. Di man sa pagdigugma. O pag-unong kanimo. Sa samahan. O sa anak. O sa Espiritu Santo. O isuot na. Idot. Marang mga paslot. O, bawas na po, mamilda. Kup ng tundo si mong bana. Tanawa yung bana. Okay. Mention his name. Isot yung sing-sing. Diyan sa pagdigugma. Pag-unong kanimo. Sa samahan. O sa anak. O sa Espiritu Santo. Kaya suot na. Hala. Katunan yung kahiyan yung kugihan mo ng baho. Idot. O karon ang imong gamot, mamilda, imong andamon. Tayang ka sa ni Sir og aras. Okay? O, 30 years ago, bugya po ni. Imagine ha? Pila naka papel o sinsilyo ang iyong napundar. O, mention her name. Kadaghatag kanimo, nining mga aras, pasalig, sa paghalad, alang sa mong kaayuhan, kaya samahan, o sa anak, o sa Espiritu Santo. Tubag ilda, o akong dawaton. O yata na, kay dawaton na. Oh. So, inyo nang
Buta sa bulsa. Kaya may bulsa mo ni si Julie. Okay. Di ba ang husband is a good provider? Of course, ang wife is a good receiver. Kung nanaba mo diba, you share. Ang nabulahan, yung mga anak na bulahan sila. Pero wag yan po ang pag-espiritu, kung ay kwarta si Julie sa bulsa, uy mukhaon naman nila, mananghid ka sa iya. O, na kwarta na sa bulsa. Ayaw, kung di ka mananghid. Pero ikaw na po'y bag ni si Ma'am Juan, Hilda. Ayaw, kung ang asang bag ni Hilda. Iya man ang bag. Mananghid ka kaya man ang property. Kaya kita mo nagdoon makita, nag-respect of property. Being individual person, unique and different. Okay. Ato bang mas mga tao? Atong pakpakan! Okay. So, saan sa magtindog? Malangit noon, kami karon nagpasalamat kanimo ning gas kami niyoon. Among giabusab katong mga doon problems silang kami niyoon nga sila ma-reconcile, mga brokenness, o mga ubang problems, financial man, emotional, o hindi masagdan. Generally, amog yun pasalamat ang mga mag-inahan, naman yung magdulog lula, o napundan nga property, o ang mga anak na ilang blessing, binaang tiayong karong nga narinyo, anyos na ang nilabay, punas na sa gas siya Ginoo. Ilang journey pa daw sa Ruby, o pa daw sa Golden. Ang talang Ginoo among giampo, good health, o siyang pamilya, ilang household, tanang mga kauban nila. Dahil sa imbak man sa muli ko sa Gemini, o sa ilang mga trabaho Ginoo. Hantos lang mo retire sa trabaho. Kaya yung gipangayip ng Kristo Ginoo. Amen. Amen. Nabumuglan na niya. Ay namog, lingkod na lang mo. Ay nagluhod, lingkod, palihog. Itaod na ang bill of court. Palihog man lingkod. Okay, salamat sa mga anak. Salamat sa inyo. Mga ninong-ninang ug parents at parents. Okay. So, una ang bilo sa ulo sa asawa.